ra ninyo dinhi na ay problema. Dagkong problema. Dagkong problema gyud. Ha? O tanawa halos tanan man ni oy. O daghan tag klase-klaseng problema nga gibit-bit. No? Daghan kayo, lisod kayo sa matag adlaw nato nga panginabuhi sa atong pagka-Kristiyanos. Daghan tang gibawon. Problema sa pamilya, problema sa bisan atong trabaho, problema sa atong pagpangalagad. So mao ni pangutana mga kaigsuonan, ana pa ba'y paglaom nga sa nagkagusbat nga katawhan? Kamo karon naabay gitan-aw ninyong paglaom? Ha? Next slide please. Duna ba'y paglaom nga inyong nagtan-aw, inyong gihuna-huna? Ha? Hapit na baka mo give up sa inyong kinabuhi? No? Atong hinumduman, nining panahon sa Semana Santa, no? Holy Monday karon, no? Atong tan-awon nga, dili lang kini sa tungod lang sa pagpenitensya, pagampo, kundi it is a life's journey sa atong kinabuhi. So, sa atong pagtahas ning kalibutan, lisod. Matod pa ninyo, daghan mo klase-klase nga problema. Mura ganahan ko mo ikyas diri kay di ko makita diri rapita. No? Side view na lang ana na lang siguro ko. Ana. Okay. So, kinsa ninyo diri gikapoy? Tanaw na to mga naong. Oh, tanaw na nato kinsa mga senior citizen diri be? Aso mga senior? Senior citizen, raise your hands. Oy, pilar ka buok. Ang mga batanon, apil day senior. Ang mga batanon diha, naskilid. Okay. Unsa man ninyo mga naong batanon, gikapoy na mo? Sa kinabuhi? Why gikapoy? Uy, kanindot ninyo. Uy, kamo, Senyor Danny, gikapoy na kanyor? Oh, wala sa gikapoy, malipayon. Kaysa ninyo gikapoy? Kasurindiron. Mau ba? Ingon mo samaran mo. Ingon mo gikapoy mo. Wa de ay? Uy, nindot ninyo taga-Barili da. Ako gikapoy na bitaw ko. Sa akong pagpangalagad sa pagkapari. Ay, bago mi, classmate man kain ni among inyong batanon nga classmate nato. Nako, may batanon pa kaignaong. Pero sa akong bahin gikapoy nako. Pagsugod pa lang nako sa seminaryo, pagsugod pa lang nako sa pagkapari, gibutang ko sa as chaplain sa Perpetual Succor Hospital. Unya, nibuto ang pandemya. Everyday na ay nangamatay. Everyday na ay naglisod o ginhawa. Tawgon ka sa emergency room. Tawgon sa operating room. Awayon pa ka sa mga pilangga ditong Madrid. Hilak-hilak ko dito. Primero pa na kong tuig tsabaw na ko, Lord, mamatay na ko dire. Kung inana day nang magpari, ko da, tagbaw lagi. Lisod. Niya ka mo, okay pa mo, mga minyo. Okay ra. Induto ninyo diri, huwag giday mo'y problema. So, huwag mo gikapoy. Kisay gikapoy. Dali, ang mga gikapoy kay nako'y panghatag. Dagang kog bound rosaries, blessed rosaries. Kisay gipang kapoy na. Unsa man na, pader, nagkuan man ka. Bribery. Kisay gipang kapoy. Para na atay gamiton para sa pagkumbat sa pagkakapoy. O dili na mo kinahanglanan eh. Kinsay gikapoy. Kinsay mo duol nako diri karon nga gikapoy na ka. Dali, duol. Ayaw kahadlok. Uy, kagamay nako. Ayaw mo kahadlok. Dali sa na eh. Kasi pangalan mo na eh. Solidonia Ondalok. Unsay gikapoy nimo? O nganong gikapoy man ka sa imong kinabuhi? Usahay manggudre, nagitay problema. No nya, especially gyud kanang bang natural man gyud kay nago kay bana no, ana ba na usahay na anang mga away, usahay pero usahay na po ng kasulbaran sa problema. Bitaw, asa man imong bana ron eh? Nahibilin. Nahibilin imong giaway? Wala ra. Nanghiga
Bitaw. Bitaw, Nay. Yan. Salamat kay Nay, ha? Nikamot yung ha para makarosary. Salamat kay Nay. Thank you so much. Salamat kayo dre mo kung gipadaan. Yes. Thank you kayo sa imong pag-participate, Nay. Karon, kung kinsa man ninyong gikapoy, kitang tanan gikapoy, we need to have a break. Kisa ganan kung pahuway. To take a rest. Mga youth, hilom kay mo, bahala mo diha. Kita, manayaw ta kung gikapoy mo. Akong gi-hire ang kauban diri para manayaw ta. Next slide please. Kay manayaw ta, palihog manindog usa ta, kay gipangkapoy man ta. No? Bisag ako rin gikapoy. Katong gikapoy, please, manayaw usa ta kadiyot. No? Akong gi-invite ang akong kauban diri. Walay music palihog. Ang musayaw hatagan ko rosary. Sige. Asa man among sounds? Wak pay music? Balihog balik te. Okay, ang pinakanindot musayaw. Akong hatagan rosary. Atong sundon. Naglanog-lanog man day. Okay. Music. Maestro. Oy, mahal kay na siya. Kaliwat na ninyo. Ha? Lagi, naglanog-lanog man akong tingo. Music please. Nagpractice pa na siya. Kinahanglan mo suhid ha. Kusga palihog ang music. Kanang pinakatusog yun. Kana. Pasayaw na to ni sila. Konsuhira. Malipong mo na. Mga batan naman lang. Uy, sa'yo na lang siya. Ana lang kamot. Sige, tanaw na to kisi. Maayo kayo, magdungan na sila. Pero time out sa ha, kaya atong sound system murag nag-echo maayo. It's just so cool, the crazy things we do. Okay ra ni? Okay ra mo? Nawak mo na tong music? Ha? Okay, anyway, sige. Atong isunod ang atong pag-ampo. Salamat kaayo sa inyong kanindot mo sayaw. Palihog manindog. Nabitin mo sa sayaw? Murag wa mo gud maklaro atong music? Ha? Anyway, mga kaigsuonan, inhale sa kay baka gipang hangos. Inhale. Exhale. Inhale. Exhale. Inhale. Exhale. Okay, salamat. So, next slide. Atong isunod mga kaigsuonan ang ato ang pag-ampo. Kalihog i-play. Kalihog i-play sa slide.
Play man siya pero maragbugay lang siya. Let us pray in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Oh, heal me, O Lord, and I will be healed. Save me, and I will be saved. Oh, heal me, O Lord, and I will be healed. For you are the one I praise. You are the one I praise. Oh, heal me, O Lord, and I will be healed. Save, O Lord, and I will be healed. Save me, and I will be saved. Among Ginoong Diyos, niya kami, uban sa mga parokyano, sa Santa Ana, Barili. Kaniya kami, bahaw na mo ang among mga kasakitan, among bitbit ang among tagsa-tagsa ka mga problema, problema sa pamilya, problema sa matag-usa, problema sa relasyon niya sa matag-usa, problema sa mga anak, problema sa ginikanan. Aniya kami Ginoo, itambong nining recollection, Lenten recollection, nining balaang adlaw, Holy Monday, Lord. Hinauto ta Ginoo sa among pagpamauli, inighuman ni ini, makatagamtam kami diha sa dakong paglaong, sa imong gugma, o sa imuhang pasaylo, nga unta masinati namo ang imuhang presensya nining among pagsaulog sa Lenten recollection. Among ihalad, pinangama sa among langitong inahan na si Maria, o pinangama sa among patron Santa Ana. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Paliho maglingkod. Maayong gabi pag-usap. Hello? Nagkalayo na gyud ko diri, di na gyud ko makita. Okay ra? O na di na ko kadungog ninyo. Okay? Ha? Ahayag na daw akong agtang diya sa inyong monitor. Thank you. Balik to sa pangutana. Unsa ka man karon kasamaran? I know niyari ka karon tungod kay dili lang kay usa kini ka recollection sa parokya, but naatay klase-klaseng gipang bitbit. Daghan tag mga problema kabalaka sa parokya, kami mga pari, kamo diana ang mga laiko, klase-klase ang atong bahon. No, sa inyong daghan diri mga youth, kamo mga batanon, daghan kay mga batanon, oh, pila mo ka buok diha? Murag 100. Ha? Naasad siguro mo daghang gipang bitbit, no? Problema kabalaka. Pero mao na no sa ato ang projector, unsay giingon? Hopeless. Makita ba? Yes. Hopeless. Makita daw kunuhay ning pagka-hopeless na to diha sa atong kinabuhi. Usahay makita diha sa pagpamaypay kisa diring nagpaypay na ipipila. Ingon pa sila, kung mamaypay daw ka, mahibaw-an kung unsay imong pag-ampo sa Ginoo. Ingon pa sila, kung nag-edad kag 20 anyos,
ang imong pinaypayan, timing pa. Hinay pa. No? Moingon ka, Lord, ang akong pangayo nimo, taga-ikog, tall, dark, and ruggedly handsome. Sabi ng mga batanon diya, ngitag uyab, ang pinaypayan, timing pa. Tall, dark, and ruggedly handsome. Sige na. Ha? Pero naabtan man og 20 ka tuig wa mangyapoy ni abot. Naabtag 40 anyos. Ang iyang pag-ampo na usap na. Makita gyapon sa klase sa pinaypayan, nagkapaspas na. Ha? Nausap-usap na. Lord, wa may tall, dark, and ruggedly handsome. Taga ilang kog dato, Lord. Anang dato? Nausap. Abtag 20 anyos. Wa gyapon na abot ang iyahang gihangyos Ginoo. O sa katapusan, nabot na lang siya sa isang, Lord, bahala na Lord, bisag kinsa. Nausap, paypay dia ibaw anak nato. Mao na iyahang pag-ampo. Bitaw sa mga minyo, mga kaigsuonan. Ingon si nanay ganiha, unsa to imuhang, naglalis mo si imuhang pinangga. Ha? Daghan kaayo ninyo dinhi problema, pamilya, sa kaminyoon. Na istorya, Valentine's Day, mga mag-uyab, mga batanon, ganahan kaminaw ani. Valentine's Day kadto. Unya, ang pinanggang bana, dugay nakauli sa trabaho. Ningon siya sa iyang asawa nga nagpaabot sa balay, dugay alas 9, alas 10 na. Nagpaabot Valentine's Day good. Excited ang asawa nga magpaabot sa iyang bana. Nagabian. Og ningon ang iyang bana, darling, I'm so sorry. Na busy jud mi sa opisina kay ang akong boss do na siya report ugma. I need to finish ang iya trabaho. Ako'y gipabuhat. Nadugay ko. Pero iyang gidala ang unsa kay nagdalon sa Valentine's Day sa mga manag-uyab? Ha? Flowers, bouquet of roses. Wow. Unya napoy daghan kayo boxes of chocolates. Perti kayo. Alas 10 na sa gabi ingon si siyang asawa pag ablis portahan. Darling, sorry kaayo. Pero naa akong ihalad ang akong gugma. Bouquet of red roses and boxes of chocolates. Happy Valentine's Day. Unsa itubag sa asawa? Pag-sure diha tunyo. Maayo kaayo kang mopili. Ha? Ingon siya, the color of that flowers matches the color of that lipstick on your dress, on your shirt. Parehog kolor ang buwak sa lipstick nga nipilit sa iyahang sinina. Meaning, dunay saman kavitis, away gyud, problema, lisod kaayo diha sa kaminyoon. So asa man gyud ta ani? Pangutanon kana nato ang kaugalingon, unsa ka imong baon karon? Ha? We cannot heal what we deny. So you have to accept kung unsa ka broken. Are you ready to accept your brokenness? Ha? Ayaw ka uwaw. Kung unsa ko kasamaran, unsa siya kasamaran, pareho tang tanan mga samaran. Okay? So God wants honesty, not perfection. Mao bitaw na ituyo diri sa Semana Santa, mao bitaw na karon nagsaulog na ta niining Semana Santa tungod sa dakong gugma sa Dios. So mao na mga kaigsunan, it is okay not to be okay. Dili ta magpaplastikay diri nga okay ra man ko. No, sa kasulatan Isaías 53:3-5, gisalikway si Kristo. Gilansang si Kristo tungod sa atong mga sala. No? Dili na ta mo deny nga wa tay sala. Kay kitang tanan makasasala man ta.
Sa Salmo 34:18 sa gingon, duol ang Ginoo sa mga bungkagon o kasing-kasing. Grabe nga term, no? Bungkagon nga kasing-kasing. Daghan tagbahon. Mga kaigsuonan, doon ako ipakita ninyo nga video. Next slide, please. I hope ma-play.แม่ป่วยอ่ะอย่าทำอย่างนี้อีกนะ แม่ป่วยอ่ะอะไรเนี่ยฮะถามว่าเอาไปทำมันออกมาเรียกอะไรนะไอ้ขี้ขโมยเอาดูสิเอาอะไรไปออกมาทำอะไรเนี่ยฮะไปทำอะไรเนี่ยฮะถามว่าเอาไปทำอะไรถามว่าเอาไปทำอะไรเอาไปให้แม่แม่ป่วยอ่ะแม่ป่วยอ่ะอย่าทำอย่างนี้อีกนะอย่าทำอย่างนี้อีกนะ เกาเหลาโอ้ยเกาเหลาจ๋านายเลยครับนายจ๋าจ๋าป้าป้าจัดไปจัดไปสั่งมาเร็วต่ออะไรสั่งมาเร็วต่ออะไรHello? Hi! Naklaro ang video? Nakasabot mo sa video? Gamay.
Naklaro ninyo? Naklaro ang istorya sa bata? Ha? O, pasensya, medyo gamay magud ang ato ang no ang credits ang iyang istorya nga gibotang sa ubos. Pero the picture, the video depicts unsa man? Unsay ganahan ko mangutana ninyo kung unsay nasabtan? Unsay nakuha ninyo sa video? Kisay isog-isog. Walay sayop. Wa mo kasabot? Wa? Luya mga naong ninyo. Ipanggutom na mo? Nagduka? Uy, kauli-on naman dahil ni. Mga batanon, unsay nasabtan sa video? Oy, seminarians. Ha? Sindikato sa magkililimos. Sige, kisay isog-isog. Unsay pasabot sa video nga inyong nakatan? Okay, ako na lang. Una, ang video sa usa ka bata nangawat. Nangawat to siya og tambal, painkillers. Huh? Painkillers, pain relievers, no? So, ang iyang mama no ospital. Tungod kay no ospital wala sila kwarta. Iyang nangawat siya para lang sa iyang mama. Nadakpan mao to gikasab-an sa babae. Gikasab-an siya kay nganong nanguha siya. Dayon nakit-an sa usa ka tawo nga gikasab-an siya na luoy. Unya gitabangan. Sa pagtabang siya may nibayad ang tao na lang nibayad sa mga tambal, unya gitagaan pud siya og putos sa one soup veggie soup usa ka putos gipada sa bata. Mao to ang bata nagdagan iyang gihatod sa iyang mama. 30 years after. Unsay nahitabo? Ang katong maayong gawi nga tao giatake na hospital. Dako kaayog baryanan sa hospital. Unsay nahitabo? Gipakita ang tanang bills sa hospital dagko baryanan. Wa sila'y kwarta. Kinsay no? Nakita dito naguol kayo ang anak. Wa sila'y ikabayad. Pero natinga siya nga afterwards dunay nitubos maoy nibayad sa hospital bill. Kinsa? Ang bata nga nahimo ng doktor. The total hospital bill is already paid 30 years ago by the medicine, by your payment and the veggie of soup. What is the message? What is the message? Kinsa may makakuha? Grocery. I know na, daghan na mo groceries. Ha? Oh. Meaning, kinahanglan manghatag ta. Generosity ang pagkamanggihatagon, it will ripple the effect. Matod pas Biblia, mga seminarians, when you give, it will comes back to you 100-fold. Kinsa ninyo diri nakasinati ana? I know, kamo pa. Daghan mong experiences ana. Mas kamo maoy daghang kasinatian. Di ba? I know for sure. Matag-usa ninyo diri, mga nanay, sus, mas daghan pa mo experience kaysa namo mga batanon. Di ba? I would like to share my story. Sa akong bahin, usa pa lang ko katuig, wa na ko'y inahan. Unya, sa akong pagkaway inahan, sa pupo mi sa akong lolo o sa ako ang side sa akong mama. Akong papa, 4 years after namin niyog lain. So, asa man ko pa dong? Ha? Adto sa apuhan. Praise be to God, dunay apuhan ngini sa pupo. Unya, sila mo ay nagmatuto, nagpa-eskwela, hangtod nakalampos. No, nakalampos ko, nakatrabaho pag ko. Grasya kaayo.
nakatrabaho ko, sa padugay na ko trabaho, mga 8 ka tuig, ang dugay na gyud ko no? Nisulod ko og seminaryo. Pag abot na ko diri sa Cebu kay nagikan man jud ko dito sa Zamboanga. No, layo kay ko gikakanan nya karon naa na ko sa Barile. No? Gikan pa ko sa Zamboanga ni eskwela ni trabaho diri Cebu. After 8 years, nisulod seminaryo. Ano nisulod mo ko seminaryo? Naglaag-laag ko, nalingaw ko, enjoy kay ko sa kalibutan. Oh, nagtrabaho ko ka, earning na ka, di ba? Unya, lingaw kay magabi, maglaag-laag. Mga batanon, mahilig. Mga batanon, mahilig laag, di ba? Magabi, maglaag-laag, enjoy, happy-happy. I've been there. Kanang manggo, kasi nakalaag ninyo manggo. Dito sa syudad, Mango Avenue. Oh, daghang kalingawan diha. Kanang mabugnaw-bugnaw. Ganahan ka mo inom-inom dito. Hang out. Unya human, daghan sad kay dito kidlap-kidlap suga. Chug-chug-cha. Ana-ana ba? Nindot. Pero mga kaigsunan, niagi sa kuana. Unya hapit sad ko maminyo. Hapit. Niyo ko maminyo na ko, tiguwang na ko. Ako nang gusto. No? Pero, sige jo kong pangita kay ngano, there's an emptiness within. How ang, naan naman ako, tanan, pwede ko maminyo, pwede kong, tanan, no? Nangandoy ako mga pangandoy, pwede raw ta. Pero doon ay kakulang. Na adyo ko gipangitang, adi ko kasabot. So, nakasuot ko sa usa ka grupo sa ato ang mga covenanted communities. O dito di ay ang Ginoo nito bag siya sa akong dako kayo pangutana. Kay malipay na kay ko. Enjoy na kayo ko. Naapa ko'y pinangga. Oh, nagunaw na dyan ko. Akin maminyo na dyan ko ano. Pero kabalo mo mga igsoon, kung lahi ang plano sa Ginoo, iyag yung kuhaon yung ganiya. Ug dito, pagsulod na ko sa usa ka charismatic community, maoy gigamit nga, gitawag na kog the seed of my vocation. Although, nagdugay naman ang seed of my vocation starts already sa pagkagamay panako, pero mas naklaro siya dito. Kaya nga naman, daghan kaayong tao nga gigamit ang Ginoo. Dili man ako na ma-realize nga maunay plano sa Ginoo. How did I know nga maunay plano sa Ginoo? Pag unsan na ako makaibalo, ibalo mo sa ibuhaton ako. Magsigi kog ampo. Sige kog balik-balik sa simbahan. Magsigi kog luhon, magsigi kog hilak. Unsa man gyud Lord, imong gusto. Nindot naman ako kinabuhi. Pero nga nung disturbo man kaayo, I am so disturbed, di ko katog. Unya, magsigi kog atog simbahan. Nagsigi kog hilak dito. Iko nabayot naman siguro ko Pero sige kog hilak. Unsa man gyud, no? I am so disturbed, libog, lisod, kapoy. So for 2 years, nag-discern ko. Ingong ko, unsa kahaning gusto niya nako? Andam ba kong mobiya sa naanan ako? Sa akong pamilya? Pwede ba nako silang biyaan? Maminyo ba ko? So, 3 categories ang akong discernment. Lord, unsa man, are you really calling me to become a priest? Naglibog ko kay usay magunaw dili siguro pare basig madre. No? Naglibog ko. Una, siguro kung dili jud ko niya paminyoon magpare gyud ko. Pareha ni mga seminarista nato. No? Ikaduha, naguna-una sad ko nga kun musulod ko sa pagkapare, unsa man ko nga klase nga congregation akong kuhaon. Asa kong usod, may it be sa any religious communities or congregations, or ari ko sa diocesan. Naglibog sad ko. Kung magdiocesan ko, asa man ko, adto ba ko sa amo a probinsya sa amo Zamboanga, or ari na lang ko sa Cebu?
palibog daghan kaayo kategories pero wala koy gidaganan kundi ang Ginoo. Ingon ko sa mga pari, Father, unsaon man ako pag-decide? No, kamo seminarians paminaw gyud mo. Unsaon ako unsa pagkahibalo nako ang gitawag gyud ko sa Ginoo? Kana ba kanang inana nga dili ko kabaw. Basin og kanang spur of the moment ra na siya. Baka murag gilingla lang siguro ko. So kinahanglan dili ko makahimo og decision nga magmahay ko in the long run. Sige ko gluhod sa Blessed Sacrament. Rosario, tanan. Pero kabalo mo mga igsoon, there was a time nga ni-give up ko sa akong trabaho kay akong background, graduate ko computer engineering course. Unya, nagtrabaho na ko. Unya, basic kayo, pero ngano, usa sa mga higayon dito akong gi-give up. Ningon ko sa akong trabaho, Sir, mo resign usa ko. Kay gunahan ko nga mo focus sa pagpamalandong kung unsa gyud ni. So naay panahon dito wala ko'y kwarta. Pobre kayo, lisod kayo. Mauho naman ko mangayo og kwarta dito sa akong mga guardian. Managon, trabaho na ko, ngayon na sa kagbalik. Lisod kayo. Pero kabalo mga igsoon, dunay kalipay nga akong nasinati nga dili ko ka-explain. Di po na ako masabtan nga no. Pero nituod ko nga it is God's will for me. No na, to cut that long story short, niya ko sa inyong tubangan. Dili kay ingon kay maayo ko. Dili kay ingon kay unsa pa na mga qualities di ana sa maayong pagkapari. Dili. I am nothing. Ginoo ra gyud. Siya ra gyud nagpahilo na, wa koy kwarta ibayad sa seminaryo. Pobre ra man sad me. Mga seminarians diri. Ha? Kumusta inyong kinabuhi? Damoy problema, damoy struggle, normal na siya. Ayaw give up. Kamo mga nanay, kung sa inyo yung problema nga murag ka give up po na mo. Naa ba? Naidaghan? Nga mo ingon ka, ay, ikapoy na ko! Inyong mga anak, kumusta mo sa inyong mga anak? Okay pa? Kumbati pa? Ang uban, daghan kayo kasinatian mga kaigsuunan, no? Ginikanan. Maayo kay ilang mga anak, diba? Ang inyong mga anak gikan pa sa inyong taguang ka nagsakripisyo mo siyam kabuan. Paggawas, magtutoy sa inyo ha. Pila ka buwan na, pila ka tuig nang magtutoy. Oh, ang unang pagkaon nila ang inyong gatas. Sakripisyo way tulog maghilak. Dili pwede kuanon og lamok. Diba? Kamu mga inahan din grabe ang pagpangga sa anak. Mauna nga mga kaigsuunan, ang problema no, nakita na to karon, daghan kaayong mga anak, wala na'y pagigugma sa ginikanan nga naman. Unsay mga basihanan nato. Posible na ay kulang ang mga ginikanan sa pagpangga nila, pero naagoy daghang mga batan-on karon no, wa gyud po angod. Daghan kay mo duol sa kumpisalan na mo no, mga kaparian. Father, maghilak na. Mangayog pa, mangumpisal pero naghilak na sa sinugdanan pa. Father, tabagi ko. Wala ko'y akong mga anak gibiyaan ako. Wa atiman ako. Ang uban mo ingon na lang nga, tunulan na lang bahaw sa silingan ang lamisa, ang gihigdaan, haron na ay makaon. Kamu karon na nambong, kumusta inyong relasyon sa inyong mga anak? Salamat sa Diyos, okay ra kaayo. Ang uban makaya pa. Oh, moingon day mo, praise the Lord, Father, kay na buutan man ko. Nag-serve man ko sa parokya sa Santa Ana. Sakto na. Pero mga kaigsunan, naapoy uban, grabe kaayo pagpangalagad. Pero ang iyang kinabuhi, wa gyapon. Lisod. Mauna mga kaigsunan, ang kasinatian. Pasensya medyo layo kay kuno no. Nawa na ko sa akong slides.
Ten, ten, teren. Ten, ten, teren. Next slide. Okay. Unsa ka kasamaran? Harita sa ato ang slide. Emotional, spiritual, relational, psychological. Oh, mga aspeto sa atong pagkasamaran. Mao ni kasagarang samad nga mo sangpot unya kakapoy kawadon sa paglaom og layo sa Ginoo. Unya tanaw nato mga kaigsuonan unsay mga problema. Kami mga pari, una, samad sa kaguol kawadon kakapoy sa kinabuhi. Istorya sa mga pari, daghan man may pari diri ron. Usa daw sa mga pinakamingaw namo nga panahon, kanang panahon sa Disyembre, di ba? Christmas time, New Year's Eve, mao man ay panahon nga ang mga pamilya manghuli, mag-reunion, magtapok, hudyaka, sadya kaayo ang tanan. Di ba? Magtapok mo. Mag-celebrate sa mga reunion, party diri, party dito. Kami sad pirti na mo daghan ng misa. Misa sa kadlawon, misa sana, misa di galyo, perting kapuya, matas kadlawon, sa gabi mag-andam og wali. Walay pahuway. Unya pag-celebrate kuyog sa mga parokyano, sadya kaayo, aligre kaayo ta sa atong mga kasaulugan kay naban na tao ang batang Hesus sa Disyembre 25. Sa ligri, pag uli ninyo, daghan kayo mga pagkaon sa inyong pamilya. Pero kabalom mo, kami mga pari, si Senyor Dani, grabe kayo ni kasinatian na siguro. Lipay, salamat sa mga tao, pero pag uli na mo sa among mga tagsa-tagsa ka kwarto, perting kapuya. Kapoy ang lawas. Walay mo hilot. Way mo haplas sa mong mga agtang nga gipamugnaw na. Unya, usahay, dili pa yun maayog kasinatian. Kay libakon pa yun ning mga pari. Kanunay mga starring. Diba? Kasagaran ninyo mga laiko pero dili tanan, mamili yun og pari. Kisay mamili dire. Na mo'y mga paborito, kabalo ko, sige tugan be na ay rosaryuhan. Kisay ganahan ni mo, Senyor Dani. Maro kaayo, pataas ay kamot nyo ro. Bitaw no? Moingon man mo sa amo mga pari, kinsay magmisa karon. Nangatawa na. Ay, kanang putot, kanang hayag og agtang. Ay, si Pader, ganahan siya ko anak niya. Musimba siya ko anak. Kung saan ang oras iyang misa kay diya siya ko magsimba niya. Ang uban sad mo ingon nga, ay di lang ko anak, magduka ko. Napoy uban, kana nga pari, lingaw kay may magsigi, may katawa. Sakto na di. Shh! Ayaw sa katulog. Magsigi og katawa. Again, I am not against sa usa ka pari nga kusog magpakatawa, gasa man na. Pero hinumduman nato ang misa, dili ni siya comedy bar. Hello? Ayaw mo pangita nga, ganahan may magsigi may katawag, aligri kayo. O ganahan mo ginana, ato na lang mo sa comedy bar. Ha? Ang misa, usa ka gasa sa pasalamat. Ang misa, Mass is the highest form of prayer. Unya, magsige di tagkatawa sa misa. Mamili jud ita nga nang magsige tagkatawa nga dili boring. Wa ka kasabot. Ang misa, usa ka dakong gasa sa Dios. Dili ta ang disposisyon nato sa misa magsige katawa. Okay. Lain. Kisay pari, ay di ko ganahan anak. Kay ngano, taas kay gwali. Dugay kita ka uli. Pre ani ron, as tuwi binahapit. Okay pa mo?
Alas 10 ta? Okay ra? Dugaya ng paria mahuman, uy. Or ang uban, sa mato iyang wali. Mao na to. Wa man siguro siya kaandam. Naapoy ubang pari nga may sa maning paria, uy. Wa may panahon sa mga tao. Unya og naapoy sa mga tao, kasi paria, uy, kusog man kay mo gamit og tao. Ang pari nga daghan kay sakyanan. Sa paria, uy, daghan nagsakyanan. Sige pangayo og kwarta. Og wa po'y sakyanan. So ni parian sige kalit, kaway sakyanan. Way paingnan ang pari. Bisag unsa malibak gyud. Pari nga sige kuyog og mga sa man itong pari chikstirada kaayo. Kuyog-kuyog sa iyang uyab. Umukuyog og lalaki. Batan-on. Sus, pura buyag ni atong pari. Lahi man po'y ampay. Lahi man siya paborito. Humukuyod siya ang mga pari o mga senior citizen. Mga biyuda. Ha? Iyang mami-mami. Humukuyod sa nugpatanon. Wa na. Wa, joy kapaingnan. Kaluoy lang sa pari. Napuno sa libak. Mauna nga hurot na lang niya mong agtang ani. Ha? Kakapoy, burn out. Muna usay mga pari sa puton yun. Kay dili na makaya. Bugat. So we need to have a break. So mga kaigsunan arinta sa ano no? Samad sa kaguol. Maguol ta mabalaka ta kung asa ta padulong usay kami mayon ma-burn out. Anawa gyud lami kinabuhi. So we have to balance. Kung nangampo ta, kanunay tang nangalagad sa Ginoo, kinahanglan sa tang mupahuway. Sama sa Ginoo nga, naay panahon mupahuway sa Diyos siya. Ikaduha, samad sa pagpakasala. Ikatulo, samad sa, lang ha? Ikaduha, samad sa relasyon, sa pamilya, barkada, uyab, bana, asawa. Unsa may kasagaran problema sa pamilya? Common problems within the family. Mga batanon. Na pa may mga daghan kayong mga ginikanan moingon, Father, ang akong anak, ang akong apo dili na masugo. Kung suguon magsigig, ha? Sigig mugot. Sige laghawid og cellphone. Sige ragpuno sa kwarto. Unsa man na siya? Okay pa mo ana mga batanon, kamo may naa diri? Tinuod na. Dili siguro tanan no. Kamo mga buutan magkaimog naong. Kamo mga ginikanan, tinuod na nga nahitabo sa inyong mga anak karon. Unsay common problem sa family? Relationship. Kaning sa finances. Maglisod sa budget. Pero ang kadaghanan yung problema sa mga anak ron, ang relasyon. Tapulan. Ano? Dili na mo sakripisyo. Gamayng problema, mga bata, elementary, gikasabaan dito sa maestra sa eskwelahan, pag uli, nitsulod sa kwarto, nangita og, ano siya? Nangitag taas-taas. Nangita og hait sa kusina. Usahay mo attempt. Laghang kaina. Mga pari kay balumiana, muduos kung pisalan. Naon sa magkainday? Anong man ang imong gibuhat mo attempt o kutlo sa kinabuhi? Inana na lang di ay kadali ang kinabuhi. Gamay lang ganing kasaba sa ginikanan. Gamay lang ganing istorya may sa mama. Nganong dili man pasulti? Tinuod na. Lisod kaayo. Mao na mga kaigsuunan. Lisod. Ikatulo, samad sa pagpakasala or guilt. Inumdum mo atong pipila ka Domingo, prodigal son. Dagan kaayo. Duha ka anak, maguwang og manghod. Inumdum mo ato? Ang maguwang, ang manghod nangayo na dayan siyang katigayunan, iyang giwaldas. Nangayo, pero nahurot.
dayon ni balik. Ang maguwang sige buhat. Dili halata ihang sayop kay nangigira siya. Kining pangigi pare-pareho ra ni nato. Mga igihan, kiso ninyo mga igihan. Kisa ninyo diri nga dali ra kay magluod. Naa ba? Naapay tao murag nangatog na lagitanan. Naa pa mo? Kisa ninyo diri dali ra kay mangluod, dali ra kay masakitan. Nahiubos ko kay wa ko tagra di Father, di na ko mo serve sa simbahan. Mga youth, isig luod, nasakitan ko sa imong gibuhat. Naiuban nga, di na lang kumato simbahan kay taas, makasala lang ko. Yung bugiro kay makasala rata, di na lang. Giingon pa, ang hospital, ang simbahan is a hospital of sinners, not of saints. Kitang tanan, makasala gyud. So ayan na lang pamantay sa uban. Mauna, isa ka istorya sa duha ka obispo, nag-istoryahan na sila. Nga nag-ingon sila, pre, bishop, unsa ka, no, kung kaning celibacy ba? Celibacy sa mga, sa pagkapari. Maabot ka na sa tong panahon? Kasabot mo na celibacy? Kana bitong, kanang dili maminyo, kanang being chaste, nga, wala gay parish ba? Kanunay, naagyod may anak nga vow, nga dili maminyo. Ningon ang duha ka obispo, naaka na sa atong panahon, og niingon ang usa nga, dili siguro na mahitabo sa atong panahon. Basin, moabot na sa panahon na sa atong mga apo. Kasabot mo. Na sila mga anak. Naay ubang pari po sa mga kaigsunan, no? Daghan kaayog problema kanang saputon. Tungod kay daghag problema diha sa parokya. Lain-lain tag mga kasinatian, mga kaigsuunan. Daghan kaayo problema diha sa mga nag-asawa. Common problem sa mga nagtiayon. Infidelity. Problema sa budget finances. Problema sa wa nay communication. Ang relationship kung walay communication, lisod kaayo na. Sa pamilya, bisan magdungan og kaon ang gihawiran, cellphone. Bisan sa mga barkada diya magtapok, sige rag cellphone. Unsay nawala? Wala na'y sense of communion. Wala na'y sense of communication. That's a big problem. Kaya nga naman, na-isolated naman imong focus sa imong kaugalingon. Unya, nakig-attach ka, nakig-engage ka, ari na sa imong gadget. Kamo mga batanon, pila ka tuig mo, pila ka oras mo maggamit sa inyong cellphone kung naamoy free time? 5 na po. Kausa ni hatag kog recollection sa mga elementary sa eskwelahan. Naadyo ni tubag, ako pa dir, proud pa kayo siya, 12 hours. Napay nihirit, oy, ako 18 hours. Wow. Inana na gyud ay. Mao na nay trend karon? Mao na nay uso? Ang pangutana, kung sa'y gibuhat sa mga batanon sa cellphone, sa gadgets, o sa unsa pa na diha. Okay lang kung nag-ampo ka diha na, nag-pray ka, or nagkanunay kang nindot ang imuha, nagtuon ka, pero kung ang imong gibuhat, nonsense, games, unsa pa ng TikTok dihang galingaw-lingaw, okay na na, okay na gina siya, pero i-limit. Pero kung sobra-sobra na, that's a big problem. Tawag ko sa mama, Dong, ali sa diri, hugasi ang plato. Sa may buhat. O sa itubag ninyo mga batanon. Ha? Ma, naghimo pa ko sa akong assignment, ma.
Nara ba atong teacher? Nawa na si Father Raymond dere? Principal? Delikado. Mamakak. Daghan kaayo. Problema sa mga anak. Lisod sabton ang mga batanon karon, ingon pa sila. So unsa may buhaton, wala nay sense, wala nay direction sa kinabuhi. Mao na atong kalibutan karon perting libuga. Wa mo na libog, wala mo na problema sa atong kalibutan, sa atong Pilipinas nga pinanggang Pilipinas. Okay ra? Okay ra? Okay pa mo? Lisod no? Isig pahiranay sa mga baho. Kay tanan sakto. Di mo angkon og sayop. Di na lang ta magisgot ana kay mosimang nya ta. Ikaupat, samad sa pagbiya sa hinigugma og kamatayon. Kinsa may nasakitan anang unaog na sad ko ha. Kay ganahan ko makigdool yun ninyo. Mga batanon, nakasuway na mo nga namatsan mo ginikanan. Kinsa wala na ginikanan dire. Oh, praise the Lord ninyo. Pasalamati inyong mga ginikanan. Buhi pa sila. Ha? Ayaw ninyong awaya. Kinsa dire na wala na ginikanan. Naa ba dire? Kinsa ninyo nga sakitan nga nawad-an og family member nga sakit nga di ka kadawat. You're still grieving up until today. Ha? Kinsa? Lisod kaayo mawad-an og minahal sa kinabuhi. Ha? Mga kaigsunan, sa akong bahin no, di ba wa naman ko inahan? Pag human ako graduate, sa ako ang kurso, giingnan ko sa kong uyo ang pader. Dong, pwede ba muhangyo mi nga ikaw ang magbantay sa among amahan? Akong lolo, iyang papa. Pwede, kay ngano, bedridden. Lisod bantayan. Nya, kamo kay daghan mamog kwarta diri sa taga Barili. Kung naa mo yung bedridden, ang sa'yo kuhaon ninyo? Caregiver. Dato. Tagpila mang oras or adlaw's caregiver? 8 hours. Tagpila? Ibutan na lang ito 1,000. 1,000 per day. 1 month, pila? 30. 30 mil. O ka-afford man mo kay dato, man mo din he. Kami, pobre kayo. Lisod. Giingnan ko, ikaw magbantay sa imong apuhan. Ganahan unta ko man trabaho dayon kay basta mo graduate ka, lami man kaayo pang-apply dayon ha. Apply tag trabaho. Karon, giingnan ko ako'y magbantay caregiver for 1 year. Lisod kaayo magbantay sa ginikanan sa imuhang apuhan adlaw gabi no? Tanan magpakaon, magpaligo, maglimpyo sa hugaw, tanan na pod. Kay magreklamo, kay magpahilot, kay mumata, kay tanan, mapahaplas. Human og ligo, gidala na po sa CR, kibalik na po, human nangihi na po. Sayon dili. Okay naman ang mga caregiver, kigibarian man na sila. Pero lahi yun ng caregiver, kay caregiver, professional they are, pero lahi man ang trabaho nga gibarian ka. Lahi man ang naigugma. Pero kadaghanan sa mga bata ron, di mo atiman o ginikanan. Dili man gani mo pakaon. So sa ako ang kabahin, for 1 year, nag-atiman ko as caregiver. Mao na karon makadungog ko sa mga mama, mga ginikanan, mga papa, nga maghilak, nga gibiyaan, giaway sa mga anak. Lami, di ko kasabot sa kong bation because kay balo ko unsay mga kinahanglan nun. Kamo mga naa dinhi mga nindot og buhok mga colored nga puti-puti na, di ba? Usahay mga grasya man na sa Dios, di ba nay? Pero naana gyud na atong mga pamati sa lawas, di ba? Sakit, ngul-ngul, kinahanglan haplasan, di ta kaabot sa likod. Ana manggani na sa mua nga batan-on pa mi. Sakit naman gani ang angay magsakit. Kamo mga ginikanan.
Pero nangita mo sa inyo mga anak, asa, walay time. Busy mi ma. Wa man gani panahon manawag. Nangumusta. Kung sa bation ninyo, lison. Diba? Naapa mo? Hello? Naapa mo? Walang nangaluya naman mo eh. Ay, pasayawon ta mo ron. Muna nga, lisod ang kinabuhi. Daghang problema, pamilya, bisan ansang dapita. Dili masabtan nato ang kinabuhi. Pero, mo nagiingon nga ang misteryo sa Ginoo. Dili gyud ta katag-an. Kabalo da ika unsay padulngan nimo? Kami, kabalo da imi mga pari. Gitugyan namo among kaugalingon para sa Ginoo sa mga katauhan. Ambot lang asa mi padulong ani. Bisan asa mi maasin, malibak man gyud mi. Ha? Dauton man gyud mi i-persecute ay bahala mo diha. Uy. Inyo na. Ngano man di ay, no? Basta kay balura mi mo sa gibuhat ug masayop aw nasayop kay tawo man sad mi. Unsa to? Asan tang slide? Ikatulo? No? Layo kay hike. Problema sala. O unsa na siya? Samad sa pagbiya sa hinigugma o kamatayon. Sakit kaayo na para nato kay dili ta kadawat kung naay mamatay. Mao na mga kaigsunan, dunay usa ka istorya sa usa ka doktor, ningon siya sa iyang pasyente. Sir, ang imong kinabuhi usa na lang ka semana. What a sad news. Duol siya. Dok, mao ba dok, problema kaayo. Pero dok, wala para ba ko'y ibayad nimo? Wala pa ko'y ibayad sa ospital. Unsaon naman lang nako ni dok. Mangita pa ko kwarta dok ibayad. Pagdungog sa doktor ningon siya, sige, imong kinabuhi usa pa ka buwan. Pwede day ma-extend. Kung pwede pa lang mamalit lang ta, paliton ta ng kinabuhi nato. Pero again, kita dili tatag-iya sa atong kinabuhi. Daghang kay mga matay na karong panahon na. Kabantay mo, mga kaila ninyo suod ra kayo, mga kaedad na, hoy, nawa na. Naay mga kaila nga, nikalit lang. Ang kamatayon, walay pili sa edad. Sa una, daghang mga matay, pero kaniadto pa, ang mga matay, 80, 90, 100. Pero karon, tagbila, 30, 25, 50, wa na'y pili. Ngano man? Patuyang sa atong gusto. Usahay gaabusar. Pero again, wa man gyud ta kay balo kung kano sa atong kinabuhi. Mao na nga samtang naa pa ta karon nagpanikad pa ta nagginawa pa ta. Uy, ayaw usiki uy mong kinabuhi. Kanindot sa kinabuhi nga gasa alang kanato. So, bahalag wa ta kay balo, we do not know kano sang kamatayon, but tomorrow is not a promise. Mo na kuhitay mong tupad diha day. Hoy, pasalamat mo. No? Ingna imong tupad, salamat sa Dios, buhi pa ta. Ha? Ugma magkita pa ta ha? Basig ugma wa na ka. Delikado kaayo. Ikalima, samad sa kakulang sa paglaom ug walay salig sa kaugalingon. Kinsa may nato diri wa nay paglaom. Nahutdan sa paglaom. Pareha sa mga batanon nga kasab-an lang diretso dayon kuwag pisi. Kinsa man ninyo diri nga gikasab-an, kinsa man ninyo diri mga igsuon nga walay tagad. Nagbikil tungod sa katigayunan. Nga moingon nga tamnan takaog sana kawayan. Dili jud ti katagdon hantod sa kamatayon. Kinsa man ninyo dili pa kapasaylo, bisag panahon na karon sa Kwaresma, Semana Santa, naapa ninyo diwa kapasaylo. Naapay tao? Kinsa ninyo nga bugat kaayo kasing-kasing karon? Undangin na gid na siya. Lisod kaayo. Usa sa mga giingon, no, sa atong simbahan,
Giingon nga, hope does not disappoint us because God's love has been poured into our hearts. Mo giingon sa ato ang Biblia, 2 Corinthians 4:7. Spes non confundit. Hope does not disappoint. Importante ng paglaom, mga kaigsuonan, kay kung wa kay paglaom, wa kay Ginoo. Ang Ginoo maoy naghatag kanatog paglaom. So daghan ninyo diri mga insecure. Nay mga insecure, mga batanon. Insecure kay kuana niya. Masina kay kuana niya. Ganong mulabaw man jud na siya, mas gwapa man jud na siya. Ganong mas sikat man jud na siya. Ha? Insecurity. Ang silingan ni Asinso kay nagmaligyag saging banana Q ni dato. Unsay gibuhat sa silingan? Nagtukod sad siya iyang tindahan sa banana Q. Silusa kaayo. Paitan, no? Nana dire, dagan lagi nangatawa. Nay naigo, sakit, bullseye. Daghan na taan eh. Self-doubt. Naapay pagduha-duha sa kaugalingon. Walay salig, walay trust. Mga giigsuonan, giingnan tas Ginoo, kitang tanan gihatagan tas gasa. Naatay klase-klaseng abilidad. Ang problema kung wa kay salig, wala ka ma-expose, wala na nimo ma-discover ang gasa. Kay sige kag pamantay sa laing gasa, ayaw. Tanawa ang gasa nimo. Kay kitang tanan naa ana. No? Ayaw i-compare kay ang matag usa. We are created unique. Doon na gitayo lain-laing gasa, strengths and naa sa tay mga weaknesses sa atong kaugalingon. No? Usa, low self-worth. Discouragement. Usahay ma-discourage ta kay ngano, taas kay tag expectation sa kinabuhi. Mayngon pa sila, ang kalipay sa usa ka tawo duha ra ka buok. Minaw, duha ra ka buok. Una, kun ang kinabuhi sa tawo successful or not. Kinsa ninyo mo ingon nga successful? Taas kamot. Dili day mo successful. Kung di ka successful, ang imuhang pilion or ikaw naa diri sa dili successful. Pero ingon sila, kung magmalipayon ka, duha ra ka butang. Kung dili ka successful, mag-uol ka. Di ba? Magkasakit ka. Kaya di magka-successful, nag-uol man ka. Broken-hearted man ka. So, nag-uol ka. Tendency, kung nag-uol ka, unsay mahitabo. Na-stress ka, magkasakit ka. Kung magkasakit ka, duha na pud ka butang. Unsa may duha? Magkasakit ka, unsay resulta? Posibleng matabangan ka sa imong sakit, di ka mamatay, or mamatay ka. Asa may problema? Kay kung masulbad ang imong sakit, okay ra. O mamatay ka, problema. Another two things. Kung mamatay ka, unsa man ang two things? Kung mamatay ka, asa ka pa dong? Kung malangit ka, or asa? Impyerno. Kung malangit ka, praise the Lord, malangit ko. Pero kung maimpyerno ka, problema. Problema yun. Pero ingon lagi sila, ayaw lagi ka balaka, ayaw problema, be hopeful. Unsaon pag hopeful pa der, impyerno naman ka na. Ha? Unsaon man. Pero pag ingon nila nga, pag ingon niya, padulong na ka sa impyerno, nag-uol na ka kayo. Pag abot nimo dito sa impyerno, kay nakit-an man nimo tanang mga silingan, di nalipay ka. Uy, naasa day ka diritel. Salamat, congratulations, lipay na ko. Naarman day tang tanan diri. Oh, tawa? Dili day gyapon ta problema. So, kanang pagka-problemado nimo ayaw na. Wa jud nay paingnan, dapat magmalipayon ra gid ta.
Di ba? Daghang mga batanon problema sa eskwela, exams, budget, kwarta, problema sa uyab. Mga ginikanan sa problema. Way panudan, away sa bana, away sa asawa. Di muli ang bana kay nasigig atos bulangan. Mga asawa, nagsigig marites sa silingan. Problema kaayo. Tanan, problema sa trabaho. Nawad-ag trabaho. Nagmasakiton dito sa ospital, walay kabayad. Nadaghan kaayo klase-klase na lang. Nagkagubot. No? Pero gingon pa, ayaw kahadlok kay ang Ginoo na naguban nato. Mo bitaw nang niari siya kanato. Kay ipakita niya ang iyang dakong gugma nga way sukod. Ikaunom, samad sa pagduda sa gugma sa Ginoo. Kisa ninyo nagduda. Nga moingon nga, Ginoo, asa man ka sa panahon nagkalisod ko, nagsakit ko, na hospital ko, na problema ko, nga namang imo kong gibiyaan. Diba? Kisa na ginana ninyo. Usahay mo, abot anak. We put the blame on God. Asa man ka, Lord? Kana bitong wa na tayo paingnan, maghilak ta sa Ginoo. Ingong ka, nangalagad baya ko diri sa Santa Ana Parish. Pila ko katuig nangalagad, pero nganong naamang ko inaning sakit. Nagampo ko, nagtabang ko sa mga kabos, pero inani lagi among pamilya. Ano man? Isa ninyo diri mo dayeg lang tungod kay nindot og kasinatian sa kinabuhi. Hayahay, malipayon kanunay. Praise the Lord, salamat kay Lord. Nindot among kinabuhi. Pero pag abot sa problema, bang! Hugno tanan. Lord, hain man ka. Ana day na? Ganun mo question man ta sa Ginoo. Kay balugyan ni taon sa igiagian niya. Tanawa siya di as krus nagbitay. Moingon ka asa man ka Lord sa panahon nagproblema ta, nara siya. God is with us. Dili lang sa kalipay, labaw sa atong kagulanan o kasakit. No, ayon nagpangutana mga kaigsuunan. No? Kay kitang tanan, maoy giagian na to. Unsay kuwang na to? Prayer life. Ampo gyud mga igsuon sa Ginoo. Kay kung wala tay prayer life, dili ta makapadayon. Samaran, pero laban sa kalisdanan. Gingon pa, God does not ask us to be unbroken before we walk. Even Jesus carried His wounds after the resurrection. Daghang kaayong mga lain nga mga nationality. Nganong ganahan mo po yung Pilipinas? Gawas nga barato. Ngano? Kita, ang mga Pilipino, mga tawa, malipayon, bisag way gikaon. Kita mga Pilipino, nindot kaayo tag mga kinaiyabisan sa kalisdanan. Mo na ipadayo na nato ang atong kinabuhi nga puno sa paglaom. Okay. At this point, nagduka na gyud tanan, kinsa ninyo ganahan mo share og nindot nga kasinatian kabahig paglaom. Sa na oras 9:20. Ako na lang ni isunod. Okay? Sige, isunod na nato ni. Transformative grace. Hinaot unta mga kaigsuonan kining atong naisgutan kabahin sa problema sa kinabuhi. Ang atong pagkasamaran ayaw pabilin. Sama ni Kristo diha sa Biyernes Santo, no? Naglaom ta sa iyang pagkabanhaw. Sa iyang pagkabanhaw nagpakita siya sa iyang mga samad nga matuod gyud ang iyahang giagihan. So ikaw karon kung naa kay giagihan, ay no naay daghan. No? Ayaw kawad is paglaom. Sama sa atong Ginoong Dios, nabanhaw siya. Ningon siya,
ang kalinaw manaa kaninyo. So, ayaw gyud kawad ug pagdasig sa kinabuhi. Giingon pa, transformative grace refers to be profound change that occurs when we allow God's love to enter into our brokenness. Ako moangkon yun ko nga, daghan kayo kong kasakitan o problema. Bisan sa pagkapari, daghang trials, dili naman na mawala. Every day we struggle. Kamu mga batanon, daghan sa mga inyong struggles. Pero ayaw undang sa paglaong sa atong Ginoo. Kitang tanan mga wounded, kitang tanan mga samaran, but we find an opportunity for healing and renewal. Kinahanglan mausap ta uban sa grasya sa atong Ginoo. Hinumduman nato mga kaigsuonan nga magmalaumon kita. Atong tan-awon mga kaigsuonan, kinsa man ninyo diri dasig, kinsa man ninyo diri ganahan nga magpadayon sa iyahang pagkamalaumon sa Ginoo. Atong suwayan, kinsa ninyo ganahan nga mapakita nga naa pa imuhang pagsalig sa Dios. Ato siyang hatagan sa masipang kalipay, atong ipakita kaniya. So, kinsa man ni atong pangutan-on din hibi, kinsa patan taas kamot palihog barog kung ikaw mo ingon nga naay Ginoo mutuman ko, mutuo ko naay Ginoo nga naay mo tubos kanako sa akong kalisdanan karon. Palihog barog, pakita ko no be. Wala. Nawad-an na magpaglaom. Way mo barog, usara. Ang uban panguli na mo. Kanang nagbarog, pabilin. Kinsa ninyo, balik ko nako, kinsa ninyo tiring nagtuo nga ang Dios naa. Uban ka na to sa atong kalisdanan, palihog barog. Huwag ay kadungog. Mao di ay. Barog. Atong ipakita sa Ginoo, dasig ta. Di ta mawad-an, dili ta magpabilin sa atong problema karon kay nasayod ta. Karong adlaw, no? Kagahapon, naa ang Dios ni sulod sa Jerusalem. Haron, tubuson kitang tanan. Busa, atong ipakita ang atong kalipay uban kaniya. Ato siyang pasalamatan diha sa atong pagdayig kaniya. Mga kaigsuonan, ato siyang bayawon, ato siyang pasalamatan. Busa, ato siyang dasigon nining atong awit, no? Ipakita nato ang ato ang kadasig diha sa iyahang pagluwas alang natong tanan. I hope musunod mo sa atong awit ug atong kantahon kini. Check. Sige. Palihog barog ug atong ipakita sa Dios ang atong pagkamasaligon ug pagkamalaumon pinaagi sa awit. So isayaw ang imong tinig pagkakapagsilit ang mayaon. Palihog sa slides. So isayaw ang imong tinig pagkakapagsilit ang mayaon. Ipakita ang slides, palihog. Isayaw ang ato ang pagkamalaumon, ipakita nato sa Dios. Ipakita ang slides. Pagkakapagsilit
Ginoong manluluwas na kay halul na ang Ginoo mga kamot inuhod ang iyong mga tuhod simbahan Ginoong manluluwas na kay halul na ang paligya atong pakpakan ang atong Ginoo. Salamat bisan nili makita tong video. Salamat kayo. No kinahanglan madasigon kita sa ato ang kinabuhi. Palihog manglingkod ang tanan mga kaigsunan. Karon nining panahon gitawag nga we are pilgrims of hope. So kinahanglan atong ipakita. Di ba daghan kay diri naman tay daghang wari diri kay mag-pilgrims, magda silang passport, no? Magpatamla. So, pasabot ana, it is our spiritual journey. Kinahanglan mo tubo ta. Dili lang kay ingon nga ay magdala tag passport kay magpatamla ta. Kinahanglan mo bisita ta, nindot na kay na kumpleto na nako tanang simbahan. Uy dili lang na tanan diana no. Kinahanglan mo tubo gyud. Bahalag ang nag-istorya ron wa ni tubo. No? Kinahanglan mo tubo ta sa atong espirituhan nung kinabuhi. Dunay renewal. Ang gingon pa, but pilgrims of hope are those who embrace their spiritual journey, seeking God in their struggles during the Jubilee year. So, mao na ning tuiga mga igsoon. Kining pilgrimage nato, this takes the special significance as it represents collective hope and shared experience of seeking grace amidst life hardships. Okay. So, mangutana ko ninyo kay kinsa man ninyo diri ganahan mo share sa inyong faith experience. Mga batanon, kung mangita sa tudis batanon, na ay mga isog-isog diri og dili isog og baho. Isog-isog diri og courage. Dunay courage to share sa imong brokenness, to share sa imong woundedness, pero karon nakita nimo nga naa daay Ginoo, sayop ko naay Ginoo. Kisa ninyo diri. O ta? Pakpakan na to. Dali arit tubangan. Ali atong pinanggang igsoon say pangalan? Jamel Dre. Jamel unsay imong kantahon? Atong paminahon mga igsoon. Ha? Unsa imong gibawon nga samad pero imong gisalig sa Dios ug nasayod ka nga ang Dios mo imuayo ni ining tanan. Ko Andre, sa akong pangidaron niya 26 years old, ang dili siya maingon nga sakit pero sa mga estudyante nga sama po nako nga nitiwas sa eskwela, mahog yun siya nga usa sa mga kasakitan ko panalitan mapakyas misa mo ang pag-eskwela. Ako ano gadre way back 2015 gadahom jud ko nga 4 years is kanang makagraduate ako dre until such time nga kanang Andre kanang ako mga ganahan ko nga kanang after 4 years makagraduate and then di magin matag-ad ang kinabuhi agi og kanang kaagi og kanang hunong tiwas trabaho hunong tiwas until last year nakatiwas ko makaingon ko nga nagid ang Ginoo kay ngano kanang pagbalik na ko is kanang wala ko ni pasagdi I mean kanang naay mga tao nga nitabang nako mo push through gani dire nga bisan pag kanang layo nako sa akong mga kabatch kay 26 years old ang uban professional na ako still student is kanang makaingon ko nga nagyapon na Ginoo kay bisan bitaw kanang mo siya mahog nga disappointment makaingon ko nga naa ang Ginoo nako kay during the trials during the kasakit mga kahiyubos
makaingon ko nga naagid ang Ginoo gakuyog nako kay kaano gad dire kanang namo kay rosaryohan sa bulsa nako. Pero karon ko'y bulsa dire ito as bag. Manang ako ibutang sa rosaryohan ang rosaryohan sa kong bag dire kay mura gani nagtimaan niya naagid ang Ginoo nako kanang kung maka-experience ko kanang kagulanan kahiubos di ko na to ba dili man gid na siya kanang kalikayan mohikap ko sa kong rosaryohan dire nga kanang ma-remind ko nga ana ang Ginoo mo na akong i-share dire. So, atong pakpakan, no? Jamel, ay mong rosaryohan. Naida, wa makagada. Salamat kayo ha. Nindot kayo istorya niya, no? Kana bitong wa na siya paglaom kay nagtuo siyang undang trabaho, eskwela, balik-balik. Pero ang rosary, maoy mag-remind niya nga naay Ginoo. Wow, thank you kaayo. Kisa pa ninyo dire nga ganahan mo share. Atong mga nanay. Dali nay. Okay, atong pakpakan. Salamat kaayo ha. Okay, sharing ta, basin sharing time no para dili kayo laay. Sige. Sa ako sang Pangalan nay. Sa pangalan ni nanay? Lydia Sibuko. Vivian. Lydia. Sa ako sang kasi natiano sa akong kinabuhi. Pobre kayo ni. Pero kaluoy sa Dios. Haluoy sa Dios. Magsige lang ko rosaryo tungod sa among kalisod. Mangayo ko sa Ginoo. Nagpa-eskwela kong anak. 4, 5, 6, 7, 8. Lisod yun sa tanang kalisdanan pero walang ko magpakawas paglaom. Nagampo lang yun ko sa Ginoo. Kaluoy sa Diyos. Lapos yun ang akong 4 nga anak. Nga ningkamot sila. Pliti lang kaon ako tungod kay pobre ka ini. Pero kaluoy sa Diyos. Nadyo ko'y pulis. Duha ka buok. Ukusang isa na. Ako lehawin na. Sige. Di gyud lalim ang Tubig. Di gyud lalim ang akong kinabuhi nga nagian. Pero nagpasalamat yung ko sa Ginoo nga nilampo sila ug karon kaluoy sa Dios. Pinangga sa Dios ko nila ug gibuhi na gyud ko sa among kinamanghuran. Akong kinamanghuran gibuhi na gyud ning magpiayon. Dili na mi tagaag problema, pakan-una lang nila. Pero ang akong bana kaluoy sa Dios kay kugihan man maningkamot pagid siya sa iyang pagpaningkamot sa una. Iya pag yung gidahantod karon. Pero ako kaluoy sa Dios naara gyud ko sa baray tiglungag na lang ko. Salamat kaayo sa Ginoo. Atong papakan si Nanay Libya. Grabe kaayo eh. Ang iyang kasinatian. Pero power kaayo na eh. 8 kabuk anak. Kumbati sad kaayo eh. Pero wa siya mawadig paglaom. Karon nagbunga gyud, no? Unsa to nay rosaryohan yapon? Na kay rosaryohan kanunay gidala-dala. Kaning rosary grabe jud kayo, no? Wa pa siya nahuman. Sama ni wa pa day nahuman nay. Tanawa, no? Oh. Sustanan. Tawa na. Sige na, ato ipadayon. Ampo gyud, no? Ampo gyud. Pakpakan na to sa Libya. Grabe kayo. Arita sa mga seminarians, kisay mga seminarista nindot nga kasinatian be atong para mas madasig ta. Pakpakan na to igsoon. Kisay pangalan, Brad, seminarian Francis. Sige. Kuan. Story na ko sa akong life I will share for kanang pareha mi ni Padre kanang 1 year pa lang akong mother kanang namatay na siya ba and dito ko sa akong nagdako ko sa akong grandmother and grandfather and kanang di pa eskwela ko nila until grade 6 and kanang nagting ko nga mapa-eskwela pa ba ko nganing akong mga parents, ako kanang grandmother o grandfather nga tiguang naman ni sila. Mo to pag grade 7 ako kanang nagkuan ko kanang Sunday o Saturday nagtrabaho ko ana para sa akong allowance sa weekdays kanang eskwela. And that time pag grade 8 kay nag-COVID man mo tong module nya naadjud ang Ginoo always kay bisag ingato bugoy-bugoy lang ko sa gawas
ningdako ko until grade 10, nakagraduate ko grade 10, and ang Ginoo najud kanang always there ba kay kanang bisag walang na ako, pero naagihapon ang Ginoo kay na ang uncle nako kay napari siya nya kanang that time kanang hingduol siya sa amoa bisag kay bao siya nga when I was entering seminary, even reading English, I don't know how to read. But now, I grow because of seminary, and kanang nagpa-eskwela sila. Naa sila dira para mutabang niya ang Ginoo gyud na jud always. It is because God give me strength to follow all the difficulties in life. That's all. Pakpakan na to si Francis. Salamat kayo ha. Pare-pareho dahil may istorya storyline. Nay, salamat. So kinsa pa'y naagyod ang kadasig, naay presensya sa Dios. Sa kanang naas likod nagpalayo-layo. Kinsa may ganahan mo share. Kung naa kay nasinati karon mga kaigsunan nga lihok sa Espiritu Santo, ayo pugni. Share it para makahatag kag inspiration sa tanan. Sige. Kinsa man dire? Yes, please. Ayaw pugni. Kay kining ato ilog na. Kajot na ha. Are. Sige siya una. Pangalan? Sisa. Nay Sisa. Sige, istorya aritas tunga. Unsay imong kantahon nay? Mo share ko sa akong kasinatian. May gabi na tong tanan no. Ang ako sang kasinatian kabahin sa kaning mga kahuyangan ako ba. Kaya ako naman ko gibatyag nga kasakitan o sakit tungod sa akong halad sa akong kinabuhi nga to sa Ginoo mo na nga nidawat ko sa akong kasakitan o sa akong mga sakit nga gihambin. Mao na nga nagpasalamat ko sa Ginoo kay bisan sa akong kahuyangan kanang time nga huyang bitaw ko lain akong lawas. Miyong ko simba lang gyud ko Lord kay imo man gyud kong gitawag. Bisan dili ko ganahan pero sa iyang tawag ako gyung gikuan nga ako motuman. Pero kung panahon nga kanang na ako sa kahuyangan gyud nga dili bitaw na kumada, mo reklamo ko. Pero mayon siya ayaw pagsigi og lunga. Padayon dasigon ko niya nga ayaw sige kuan kahuyang-huyang ana dawata nga ana. Dara na nimo imong krus naara ko. Mo na nga ako kanang kung ma-feel na ko kay naamang ko gimintin nga tambal kay aron sad maalim sad ang akong mga kabukugan, mga unsa na mga nerves na ko. Mo na nga akong gidawat na siya pero ang kaning labing sakit sa akong kinabuhi kanang naabitaw ko sa kauyangan nga mayong ko nga kapoy niya ana. Uya suwayon bitaw ko niya nga inani pasakitan ko. Nya di man gyud ko kadawat nin ana kay ngano kanang naa ako sa ako ang dili ko gusto nga pasakitan pa ko nga naa ko gihambin nya ako naning kamot ko nga dili ko magpasakit sa ko isikataw pero kay naaman siya gihangyo sa ko nga mauni buhaton niya dili na ko buhaton kay ako ang huna-huna sakit kapoy lisod dili na ko kaya mao na nga mo reklamo ko mao nang moyon siya ayaw reklamo kay kaya ra na nimo niya ako di man kumukuan kay usahay kani bitong tawhanon musuway sa ko magdili gyud na ko kaya bisag naagi kaya gyud moyon siya pero ma-insist ko mo na nga magpasalamat ko kay dasigo na sa ko niya nga dili kumulong nga ba mo padayon lang gyapon ko kanang makakita ko kanang mga kuan dali ra sa kay kong malipay bisag na ako sa kaguol makakatawar ako mura lagi buang-buang pero malipay ko kay kanang makakita ko sa mga santos nga naong maoras na ako mao na yung mapasalamat ko kay akong dasigon pakita sa mga santos. Nay Sisa, salamat. Atong pakpakan si Nanay Sisa, salamat kaayo ha. Uy, makakita na siya santos. Grabe kaayo pero magkatawa siya ra usa. Okay ra? Itaw no. Salamat kay Nanay Sisa si ate. Kali. Unya last tuman niya kanang couple. Nay couple dire nga nag-struggle, niagi og medyo lisod-lisod nga kasinatian. Palihog ari after ani.
Maayong gabi dahil sa tanan, ako si Jeronima Himelga. Mag-share lang ko sa akong kasinatian nga ako sa una. Anang self-supporting ko, nag-eskwela ko og college sa Manila. Nagtrabaho ko sa buntag, sa gabi ni eskwela. Abot ang panahon nga kanang naglisod yun, kasakit ko, nawadaan kong paglaom. Daghan kog mga sakit ato nga nagkagwiter ko na complicated sa kasing-kasing sa kidney nang lagom akong tiil, di ko katulog sa gabi. Niabot ang panahon nga nawadaan kog paglaom nga maghilak na lang ko motulo niya. Wa ko kahuman sa akong eskwela sa college niya. Sa unang panahon dili pa kay ko hinimbahon niya, nakahibalo ko unsay mga sala sa mga kaysa una nagpractice pa ko sa mga patuo-tuo niya, nakabalo ko sa sala niya, na-empower ko sa naay mga religious sa Facebook. Diha ko nagsugod nga kuan gani ko, nahaduol gani ko nga mag kanunay nga mo dawat sa mga sakramento niya. Niuli ko dire sa Cebu nga murag nawadaan kay ko paglao, makahon-ahon ako usahay nga kanang magkutlo ba sa kinabuhi ba kanang kay daghang kay kog sakit, nawadaan ko paglaom niya. Wa ko kahuman sa eskwela niya, self-supporting ko sa una dayo na kuan ko sa mga sakramento nga maduol sa una nga diha ni sugod nga magsunod-sunod gani kuan atong kuan Father Suarez sa mga healing mass niya unya nang dito siya sa Cebu, dito sa kuan Liluan sunod-sunod po ko niya nga pa-healing ko, magpa-diri po sa Barili, kaduha ko nakasimba niya. Na-empower ko nga diha di ay sa mga sakramento mamaayo atong sakit niya. Sa unang panahon nakapila jud ko kaduol og mga mananambal, halos mga 15 ka mga mananambal niya. Ibalo ko nga sala man di ay mo to akong gipangumpisal niya, labi na nga na-empower po ko kang Father Darwin nga ikumpisal di ay ang mga katong mga superstitious niya imong i-renouncing diha ko nga kuan kanang akong giampo ba, akong gisalig na lang gyud ang akong sakit nga sa una. Sige ko dayon simba ko sige unya rosaryo na kada adlaw diha na maayo akong sakit nga goiter. Sa una gyud kay nagkuana ni akong mata ni halos ni gawas na jud na siya niya. Ako nang na dito sa Manila kay nagpa-ospital man ko didto niya. Niuli ko diri nga ako na lang gipasagdan ba nawadaan ko paglaom niya. Ako na lang gisang giampo niya. Inang girosaryo diha na ko nagsugod nga katong nasakit ko magrosaryo na ko kada adlaw niya. Sige jud ko simba na dawat sa mga sakramento nga sakramento of healing nga kumpisal kalawat og hilog gyud niya akong kuan diha ko nga namilagruhan gani Father nga nikalit ra siya og wala ko giinom nga tambal kanang na maayo ra siya na kupos ra akong goiter niya. Ang tanang mga complication na ni kuan ra siya nang wala lang na maayo ra siya sa walay tambal-tambal niya. Mao na ang sinugdanan nga kanang nadasig akong pagtuo ba na sa mga sakramento di ay kuan. Pero usahay naapoy pag-abot nga kanang mawad-ang kag paglaom labi na nga namatay akong mama, wala na ako ginikanan niya. Usa ka tuig na ko na survive nga gibiyaan ako sa akong mama ba niya. Na ako yung mga pagkulang sa akong mama halos kada bulan mangumpisal ko niya. Ako na lang siyang gidasig magampo ko rosaryo kada adlaw, halos usahay kada adlaw ko magsimba. Diha ko na dasig gani Father nga ako na lang gisalig nga ako nag-inusara na lang sa akong kinabuhi. Usahay mawadaan jud ko paglaom nga sakit kaayo ang kamatayon di ayog mawadaan tang murag naa akong pagkuan ba kanang pagmahay nga sakit man kaayo daing mag-inusara ta nga murag akong gikuan nga nagmahay ko nga gipakataw gani kanang mag-inusara na lang ka Father niya. Diha na ako nadasig sa mga sakramento sa simbahan nga sa pag-ampo. Daghang salamat. Atong pakpakan si Ate Jeronima. Wala na siya pamilya. Ang iyang pamilya kamo. No? Magsimba siya matag adlaw. Mo na iyang daganan ang Ginoong sakramento. No, nindot kaayo bisag siya ng usa
pero nagmadasigon o nagmalaumon, no? Ato siyang pagpakan, no? Sakramento importante kaayo, nagiayo sa iyang mga sakit. Salamat kaayo, ha? Napa may usa? Ganahan mo share? Napa? Wala na? Naa. Dali, atong paistoryahon. Last pair. Managtiayo ni? Salamat, praise the Lord. Salamat kayo. Ha? Ato na, kanamang istorya nila, mao na kuhaan na kusog. No? Kung nagluya ka, diya siyang problema, mas daghang nagproblema. Okay? Paminaw na to si Mr. and Mrs. Uy, sige. Ako si Brado Diri. Niilang na ko dir. Sige, paila lang. Ako si Ruth Rica Plaza. Mayang gabi kaniyang tanan. Ako lagaw yung tingog at tinuod lang. Pero dili ko singira. Kinanay dyan akong tingog. Akong kasinatian sad na motuod yung na Ginoo kay kini kong asawa, butan kini. Sa wala pa ko maalim mister. Kuhan ko, murag. Gitawag tag kanang karnero nga nawala ba ni sa laag. Nga halos tarang bisyo. Akong nasudlan yun 2015 sa dihang nagwardya ko sa district hospital. Wala pa ko maka-active sa simbahan, wala pa simba. Gani musod lang kong simbahan ka ng patay, bunyag o kasal, tawag na KBL. Correct. Maong wala dyan ko'y gidawa ng party, rosary, ampo, wala dyan. Gani, tanan nga, barkada kung agnihan ko, unsa nga bisyo, naala yun. Tungod kay huyang man. Labaw pa sa kong gijutihan nga, grabe ang daghang tentasyon. Niadtong panahon na, sa akong cellphone, wala mong ko'y kanang touchscreen. Kipad ba? Sa wala yun matuyo o pagbuot yun sa Ginoo nga may bawaan ko niya nga na ako textmate na save yun sa memory card ang maong pagtabi na mo nga halos dugay ming pagtabi sa maong babay maong pagkadungog niya sa akong cellphone kaya iyang i-play nag-ilog mi sa memory card niadtong tungura sa bukay ko sa ginadiling drugas o sa inom sad dayon wa gid siya ka piog wa siya kapugong nako kay kusgan man ko niya so ang memory card naa jud ako nakuha nako dayon akong bali aron di na siya kapaminaw tarong niadto tungura wala ko kabantay og naunsa siya niutong man siya na nilagom og maayo maong paglingi nako niya wala na siya maginawa. Mautong ako siyang gimotumot. Dayon sa pagiging ko, Lord, ibalik yung ginawa. O mabalik ko di kanimo. Mautong si ko og tayop sa iyang ilong, og baba, og kaluoy sa Ginoo. Namuha siya balik sa ginawa. Og sugod niya do, akong gibuhat, nipaduol ako sa mga religious nga organization. Nisod ko pagka sa bukas loob sa Diyos. Pero meron akong giapilan nga religious group. Dayon, kay matod pa nila kuno kana kunong drug addict. Bisag kapila pa ka mo parehab, useless kung ikaw mismo dili mo tabang sa kagalingon. Maong nisod ko gym, dayon gidungan ako ang gym ug ang religious. Nisod ko pag minister. Sa pagkakaroon, kaluoy sa Ginoo, murag, wala na dyan ko ka dungog nga mag-away mi ko sa so kada to, nabalik na mo ko ron bago sa akong gijutihan kay natangtang pa dyan ko sa akong grabe ka di malas ng time hapit pa siya mamatay dayon nawadaan pa ko trabaho pero wala ko muwat di paglaom sa Ginoo bisan sa tinuod dili pa ko just noon tong panahon na so kaluoy sa Ginoo pagkahuman sa akong
trabaho na wagtang ko sa trabaho, wala na may kapangitaan. Pero naagi po tao nga gipadala sa Ginoo imong instrumento. Akong amigong Amerikano, iya kong gisulduhan og 1 month aron lang na ako'y income. Katong Amerikano nga ang iyahang partner active sa BLD nya, kada gabi, kada adlaw siya mosimba. Atong time wala ko simba, makasuot kong simbahan tungod niya. Sira ko kuyo, iya kong gisulduhan. Tuod man, nakasurvive yun mi atong panahon na sa 1 month. Pero wala pa ko'y opinion kung unsa ng building. Mo ato nga nihangyo na ko niya nga musud mi ng building aron sa ingon mulig-on ang mong relasyon. Ang akong mga anak karon unom nakabuok sa kaluoy sa Ginoo, malipayo na mi sa mong relasyon. Sige, tawgo na to ilang mga anak. Pila man kabuk na adiri usa? Ang youngest. Tanawa o pugi kaayo o. Atong pakpakan mga gigsuon. Praise the Lord. Ang transformation niya, no? May gugmaong kayong pamilya, no? Kanindot, no? Salamat kayo sa imong sharing. Der kanang mong ni share bukod der kay ganahan sa groceryhan der. Gainang ko niya nga share pa kay nindot kay groceryhan. Gimo padayon mi. Gingnan ako siya nga siya untay share niya. Ningom siya, unsa may akong i-share? Wala mo siya i-share. Atong pagpakan sa makausap pa. Inyong na. Salamat kaayo, no? Maghatag ka nag-inspirasyon. Usa ka drug addict. Hapit mamatay, ya asawa. Lisod way trabaho. Ikaw unsa may imong bahon? Kitang tanan na aana. Ako sa akong pagkapari, no, sa katapusan hapit na matamahuman. Usay kapoy na po kayo. Bago pagani kay ko ha, 5 years pa ko amo senior. Pila ka tuig na senior? Gikapoy na kapoy oy. Di gyud mada. Ting kapuya. Tukog bukid at tukog dagat, ala dito sangyaw. Pero mao na giingon nga kung unsa gi plano sa Ginoo, naagid sa nag-uban nato. Kapoy man. Wa may nato dili kapuyon, kapoy yun. Pero ang Ginoo, siya may mo provide, siya may mo hatag sa atong panginahanglanon. Mao na nga kung ikaw karon na problema, wa pa kakitag paglaom, ang Ginoo ray maghatag ana nato. Ha? Naapay ganahan mo share? Daghang kaayong mga nindot niya ni share, no? Na mga gibati sa lawas, broken family, na ay usa ka youth, nga usahay mawad-an ang paglaom, pero naa na gyapon, na ay seminarians. So, salamat kaayo, no? Nga makasinati tagyapon sa presensya sa Dios, taliwala ni ining kalisdanan, pagsulay sa atong kinabuhi. So, hapit na kita mahuman, mao na nga salamat sa inyong participation. Padayon ta, gamay na lang kaayo. Journey of faith, pagtuo nato. So importante kaayo kini. A journey of faith is not always linear or easy. It encompasses highs and lows. Na ay, ingon to si Sister ganiha, ay kinabuhi, mapahong naman, mubalik naman siya sa trabaho, balik naman siya sa iyang eskwela, bisan asa, no? It is a roller coaster ride ang ato ang journey. Pero kung naatay paglaom, di kita mahutdan o gasolina sa pagpadayon. Okay? Isa sa mga butang kinahanglanon, community and support. Ingon ganiha si Sister, wala na siya igsoon, wala na siya pamilya. Kisa na laman iyang dangpanan. Every day, mutambong siya sa misa. Makigsandurot siya o makigsinati siya sa presensya sa Ginoo diya sa Sacramentos Misa ug uban kaniniyong mga tao. Pero kung siguro wala ta nag-recollection ron, wala mo kaila niya. Wala mo kay balo nga mao day na iyang samad. Karon na kay balo mo.
nga nanginahanglan di siya sa matag usa. Kay kamo mo'y maghatag kaniya o kadasig isip iyang pamilya. So kitang tanan, padayon ta. Muna mga kaigsuunan sa katapusan, hinaot na to makita ang grasya sa Ginoo matag adlaw sa atong kinabuhi. Kay kung mangutana kita, kabalo ba taas sa tapadulong? Yes, kabalo taas sa atong padulngan. Pero usahay musimang ta sa mga dalan. Malinglata. Panahon karon with the advent of technology, gadgets number 1. Bisan asan atong una-una tungod sa gadgets. Musulod ta di ana, mawala ta sa focus. Dili na ta kaampo, dili na ta kasimba. Kuwang na tagtulog kay gasigira tag TikTok diha tan-aw. No? Lisod ingon si sister kaniya, nagpasalamat siya kay bisan uso naman ning social media. Iyang ginatan-aw sila Father Darwin o ang uban nga mga maghatag og pagtulunan. Oh, daghan kaayo. Ayo po kalimot sa akong bahin na sa kuy ako I hope naka-follow ra pod mo, no? Sa sambingay ako na lang isulti i-promote. So please also follow. Kay naa sa tay mga pamalandong sa pulong sa Dios matag adlaw. Taman sa mahimo nako himuan sa nako video. So ayo kalimot, no? Uban nila Father Darwin, Father Agerio Pania, Father Shano, no? Ang trending kayo. Bahalag diha ta. Diha ta mununod sa pulong sa Dios. Kay naningkamot sad ta sa simbahan nga makapropagate kita sa katesismo o pagtuo nato. O ginaot unta magtinabangay ta niini. Naapa mo? Okay, last slide. Atong itugyan ang ato ang paghalad sa kaugalingon nga atong masinati og makita unta ang Ginoo sa atong kinabuhi. So karon akong awhagon ang tanan alang sa atong katapusang panalangin. Palihog manindog, mag-ampo kita aron sa atong pagtapos sa ato ang recollection karong gabi una. Mayong gabi kanatong tanan. Daghang kaayong salamat.